ta dito ha. Video mo ni. Video. Guys. Still na. Retro cars. Pargas ha. Mga retro cars ha. We will go inside. Wala na pag mga motor. Bro, mga motor oh. Berdaan na tayo, paikot na sun, ano sun. Kita nyo yan guys, sa mga motor dito. Allah, tayo nung guys. Mudagan pa ka ni? Humuda oh. Dito ako bigay, pabiyo ko ba? Ha? Pabiyo ko. Dini oh. Dito suni. Sakit anak. Kaya mahulpuar mo. Huwag ka na, galing sa Oh, vintage ha. Kailan mo tau na? Ito panahon ng lugar ko. Ayan na guys, ang mga music guys oh. Lord, ay makinang ako ano. Uy. Pwede tamo lang ko na rin dito. Kasi makina. Loh, pusing gak kena? Pusing gitu ya? Dad, pangalannya Dad. Udah dia pick up sa una deh. Pick up lagi. Traktor siguro ni sa una son. Makina sun, video na dia. Ala, gamaya kaya nasakyanan oy. Gamay guys ano? So yung mga brana ni, piyat orang. Don no. Oh, guwapo kayo no? Sino orang bagai sunta doon? Orang lagi pandar na sun. Guys, amit rin karon guys, oh, dagang kay tao guys. Wala na sila kasabot, sa kong ipagyaw-yaw na rin. Ikaw kayo kumata. Kamera ka? Retro cars, Pargas, Tinlatoro. Palit mi. Palit ko ani ron. No, gandar no. Bawa picture dia sun. Guys, alay bandri guys. Naghahanap sakyanan, uy! Ala! Ano? Kaya na mga pusing. Map 73. Ito mo na eh. War Department Lubrication Drive, no? Huh? Port. This is the inside, guys. Yung mga napay rifle rin sa sulod yun, no? May rifle, no? Wala, ang gubat yun, di ba? O ano, oh? Sa sublanan sa akuan, mga patang lawas. Hindi mo mo na eh. Sublanan.
Ano, napingi ka ng mga kuwan, oh. Yate. Dugay kita kauli, ano yun. Galive ka? Galive ka? Dua ko. Oh. Ang birit. Naninga sa paggawas karon ay. Abi mga purma ay. Ilang. Ha? Mo ni katong gikas gabas? Di ni mao eh. Da, toroson eh. Grabe tingog. Ato sa dito tumoy ba din anak ko diri. Ako naghahanap kay kanon. Uy, ligaw kayo. Guys, grabe mga sakinan guys. Ara oh. Oh, may mga agri plane. Na plane. Olds Mobile. Running kondisyon. Sus. Oh. Gahay kay kurma ay. Ay mga bombero son. Amo ni mga luma na mga bombero dati. Ford V8 Pargas fire department sa una ni siguro mas tatango buyan mas tatango makina ni engine department store kita nyo yan guys purmahan ritso kay mga luma yan mga dirada dyan isa-isa ho na ko ng sakinan dire buhay bayad. Ini po do. Tara mga latag sa mga kuan no. Mga luma na helmet sa no. Yan na siya. Oh, logo talaga ba? Sus. Fire hose. Yan maglatag yan. Yan sa likod yan. Okay kayo. Luma. Guys, medyo uyog na video karon guys pero sulit yung kaya mong paggawas karon tama. Sige na no. Patak na nila sa una dali. May mga pangalan no. Ano yan? Optimus Prime. Optimus Prime. Ganda ng mga ano yan. Dami na kuha kag simod eh. Napadoy likod son. Tagsa-tagsaon ako ng sakyanan dere guys. Ara na address likod. Kita nyo yan? Kita nyo yan sa likod ko guys. Dagang kayo marami talaga. Yan o. Ikot. See? Udah, pusing. Kena video ni. Kena. Aku nubod be. Pastor ko dos tunga para sa mo. Ya video na siya. Oh, sige lang. Ana, tarong nga yung post. Ana, yun. Oh, ato yung post daw. Oh? Focus ito na. Oh? Dar bagi lado yun, no? Hindi yung gano'n pang display lang ba? Oh? Araw na pang likod. Wah, grabe ka lang pat.
Sus. Timing yung kaya yun. Grabe yung nagawas ka ron. Super Sport. Ako ang videoan niya, picturean na yun ako kada unit. Tindugan kada unit, wala sa diri lang ako, gusto nga daw. Wala ka, dato na kayo ka na. Kapod yung kagid. Ferrari sun eh. Gotcha. Good condition kayo eh. Good quality. Good stuff, good source. Yan ang mga unit sa likod ko guys. Balang araw magkakaroon din kami dyan sa barko. Service namin palabas. Ang payagan ng kumpanya. Sumni. Ford Mustang. Gayay na ako pero solid gabong kayo ba? Gahi lodi. Dili carbon, gahi. Dagko kag ligid no. Solid niya. Muro siya automatic sun. Muro siya automatic. Mustang. Kini oh, yawa po naman eh. Lowered ba? Sus. Cluster no. Oh. Buka kayo na, Ford. Mga unit dyan, pagbalik ko doon sa plita na wala na yung pinamili kong tubliron. Di mawa na eh. Ay mawala na rin. Dahil wala yung mawa na rin. Review lang kayo sa mga sasakyan dyan ha. Grabe talaga kanindot dito. Grabe ka lagpad ba? Dads. Ano yun? Saan man eh? Ano pangalan? Kini. Utawa. Ang mga brand nila Drega. Hindi na ito mailano. Mga European cars ba? Amo na kanina son? El Dorado. Si Broleo. Awag ang kalagpag. Ako man nagades bigas? Snow ba? Taguan na din nila. Nag-snow. Pag ila rin yung taguan. Kaspikas sa mata. Pero naagin rin mga karaan yun. Cadillac na raw. Cadillac yun eh. Lahi po to siya. Guys, Cadillac guys. Convertible 1949 guys. Kaya itong videoan ba para makita nyo naman yung mga sulat-sulat dyan. May mineral water sa loob niya. Sus, timing ko ginadalang GoPro na. Ford mo. Tao na, kumbahan ba sila sa ulo? Yan ay mga imo. God, so lampad. Mga bindisil, tirada ba? Ang mga tagiya po kasagara, mga bitiran sa puno. No? Mga 2 meters. 2 meters ang 2 meters. Oh, grabe naman sa sakyan ba? Bunibil. Bunibil, no? Ala, mga parikoy, kalingkod-lingkod na dire. Si Brule. Na may nani dito sa Wilana, sa Bukidnon. Pero paano lagi, wala nagadagan.
Wala nagadagan. Nagpan-display na lang yun ba? Kini, yun, kinaabot man ni Dere. Working condition yun eh. Dagan yun eh. Oh. Yun eh, display lang. Wala, pag racing sun eh. Ako, agad makina. Uy. Oh, ni pang racing yun oh. Si Broly nga pang racing. Matanawa, agad na. Kaya nag-change oil na guys. Villa Lamo Racing 1962. Oo. Yan eh, ano eh. Gamay ka, Mr. Bill. Kaya pag-idin nyo, nagang pag-idin ng abot. Paano? Bao-bao. Kung may motor no, cars lagi din siya. Mga motor nila, function yun. Ako sa ito picturean na pa isa ka motor. Kita na ko. Grabe ang kaganapan dito guys. Sulit talaga ang go share namin ngayon. Nakapunta kami event. Pargas, retro cars. Handa na dyan man sipa. Oo, mo ni siya. Lamay gyud kayo. Fiat, di ba? Pwede ba ka masakay aning motor? Sakyan ba? Picture. Indian kami. Kawasaki. Ito, motor na. Harley yapo. Moto Guzzi, Harley Honda Shadow. Lino na sila rin, mangulot na sila. Ay, murag mugawa sila no? Ikot sila siguro doon sa Pargas. Kondisyon lagi. Ini gedagan mana kayak gitu lah biar ada. Ini. Hah? 1929. Grabe do kaya na ka. Dads. Na preserve yun nila no. Dagkok suga o. Wapay World War. Wapay World War. 1929 gitu. Pick up mo ni pick up sa una nila. Motorbike. Yung mga bangko ko. Sulit yung mga bangko. Honda Shadow. Ini may gahe-gahe dito rin. C900. No, may formado yun. C900. Kini mo. Bako. May motora na. Harley? May pangalan dia? Ha? Suzuki? Ay, kaman? Oh, Suzuki din. Kuha ko rin. Grabe na kuha eh. 1,500? Awar ko ng bangko ko. Kaya sandiganan dito siyang angkas. Ito na guys. So guys, manguli na guys. Kaya ang oras di peligro na. Sulit talaga ang mga ghost show ng mga parikoy ngayon. Kaya may mga show dito sa Pargas Sintro. Honda Rebel oh. Honda Rebel. Rebel personal. Honda ni. Akin na sa kilid. Yamaha gini. Ito nga Honda Rebel niya. But TDM. TDM. Next
exhibition. Uwi na kami. Yan ang aming service. Bike lang muna hanggang matapos ang umaga. Bye! Mahal kasi ang electric cars, hindi kaya bilhin ng planta. Service na namin sa Gosyor. Kaya uwi na lang. Bye for now. See you later.